Unsa man muhatag mo o kanimo boto? Ay, matag mi. Pasko. Matag mi. Ay, lagi ito yung nasa kuha. Pasko, may Pasko. Day, sa income ka tani, Day? Income tani oy. Wala ba tayo gitara? Si way gitara kanimo sa ni fake ni sana di sila muhatag ani. Luka pa ng trabaho na to, Day. Ay adlok. Sure, nagyo ka na. Ati una na ginato na. Oo, para muhatag sila. Di sa purita ka income. Pero nga, mapugos na yun sila anak eh. Kaya yun na, Anak ang ginagawa sa ila oh. Ang sabi na gitara. Yatang naman na sportahan niya. Oh, yeah, manganta ta. Wala na yun ka. Sige na lang na yun. Tara. Tara, ulit para mga income ta. No. Dulta doon. Dito sige doon. Dilong ta. Dilong mo. Hina. Ready, set, go. Pasko na naman, okay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila bago kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko namang muli, ang pang-araw nating pinakamimiti. Pasko na namang muli, ang pag-ibig nagahari. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa dianitak na kapit sa kahimayaan, kauray ang mga kita, ang pagbalay naman sa nagon. Bulahan, ang pagbalay nga giawitan. Awit sa halang doon, sa kanang Pasko magmalipayo. Na naman, okay tuloy ng araw. Paskong nagdaan, tila bago kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko na namang muli, tanging araw nating pinakamimiti. Pasko na namang muli, ang pag-ibig nagahari. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa dianitak na gamit sa kahimayaan, maoray ang nakita, ang pagmalay naman sa nagon. Bulahan, ang pagbalay nga giawitan. Awit sa halang doon, sa tanang Pasko malipayo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. May Pasko. Unsa man muhatag mo o kanimo boto? Ay, matag mi. Pasko. Matag mi. Ay, lagi ito yung nasa kuha. Pasko, may Pasko. Ayo. Pasko. Ay gitiyo na kay may kwarta siya raw. Ayo, iti. May kukuha na ba? Idiha sa... Apod ba para muhatag ka na? Isa. Uy, wa man ta naanad ani kulang man eh. So, dawatan ninyo dahil. Kulang no? Huwag ko ilaing kwarta ba? Kulang man eh. Kulang man eh. Ulan na. Kulang man eh. Kulang man eh. Dawat ako dili. Kulang man eh. Dawata na ya. Kulang man eh. Pun eh. Yo kanay kwarta. Ulan na. Kulang man eh. Kunin ninyo. Kay kulang man eh. Kulang man eh. Oh, siya, tama na siguro na. Tama na siguro na, ay. Ano ba ni? Katama na. Akong duha, kailangan tumatag. Unsa man ang nangatag ang duwa? Kami na na. Nag-usap na yan na. Dapat tanan mo. Dapat tanan mo nangatag. May kwarta. Dapat tanan mo. Dapat tanan mo. Ano may kwarta? Sira, kwartahan na mo. Wala na nila yung kwarta. Kulang ba? 5 mil itong kailangan ba? Kulang man eh. 3 mil lang ito. Kulang man eh. Kulang man eh. Wala na, yung kamay na, oh. Kulang man eh ba? Kulang na. Dapat punan ninyo na eh. Kulang na eh. Kulang. So, Sakto na ni. Sakto na ni.